Davao City oy third place sa Batang Pinoy 2025. Ating sarang kompletong detalye sa report, Radyoman Leo Batulayan. Yes, Radyoman Kirby, Malampusong nasakmit sa mga batang atleta gikan Davao City ang ika-tulong pwesto sa bag-ohay lang nahumang Batang Pinoy National Championships 2025. Subay kini sa final medal tally nga gipagula sa Philippine Sports Commission kon PSC, diin nakakuha ang Davao City athletes og kinatibuk ang 174 ka medalya. Gilang kuban kini sa 53 ka mga gold medal, 53 sab ka silver medal ug 68 ka bronze medal. Nasa irang nalabuan na sa syudad ang final ranking niini sa miaging tuig 2024 diin nahuman nila ang maong torneo sa ikaupat nga pwesto. Gani gipaambit sab ni Davao City Acting Mayor Sebastian Baste Duterte ang suporta niya pinaagi sa usa ka Facebook post. Samtang wala na panaog sa kampyonato ang Pasig City, sanglit sila gihapon ang nanguna sa maong kompetisyon diin napasakamot nila ang 95 ka gold, 72 ka silver ug 87 ka bronze medal. Kasama mo sa balitang sports kini si Radyoman Leo Batulayan, Tatak RMN.